Samtang i-contact na to ang linya ni Congressman Bini Abante, Manila 6th District Congressman. Siya mo'y chairman sa Committee on Human Rights, subcommittee ni atong Quadcom nga ni Aging Tuig. Sila tanan taga Quadcom, murag nakadawat ko no, baton pa. Loko na. Ato lang, di sana to ni sila panitan, samtang di ba makatubag. Ang ako lang yun ba, ganong ang Pilipinas, pirme magyutang mainutil magita tungod sa mga leaders, ang politiko ba? Sa tanang mga nason nga, gidumalag tarong nga mga politiko, malambuon kayo. Hasta ang ilang mga tao dito, malambuon. Even Japan, ha? Na ako yung mga igagaw, mga pagkumangkon to alito na trabaho sa mga kanang shipyard dito sa Japan. Matod pa nila, ang gobyerno mo'y mangitag trabaho sa taong nagtambay. Kaya dili mo gusto ang gobyerno nga magsigig subsidize atong tao nga nagsige naglingkod dihang away trabaho. Mangitang kag trabaho, ano makabuhis ka at the same time, na kay kaugalingon nga panginabuhi. Why? Tagaan na ka dito. Kanang singa ng report card, baka na ilang giingon nila dito. Sus. Karon, og Arikas, Pilipinas, ang gobyerno magsigig pangawat para maglison ang mga Pilipino. Mangita kang trabaho unom kabuan renew. Renew sa mga dokumento kato mga clearances nimo, police, barangay clearance, kugmo clearance. Ang tanan imong pangita imo ng paglukaton kay ang gobyerno nagkinahanglan og kwarta daan, wa pagani ka katrabaho gipanitan na kagtamas ginawas gobyerno. Pangutan aning gikag Canada kaning ambungan akong amigo Piraboyag. Gikag sa Canada, kilabot ng mga kolehiyala sa una si Nanding Misa Sikino Jr. sa Galiloan. Paso sa ko dito ni. Dugay ni onya. Ang iyangan Master Black Python. Mao na akong amigo. So naga dito sa Canada, ang tao dito kinahanglan kayo daghan kay trabaho sila why corruption. Ang ilang gobyerno kontento na sa ilang sweldo sa mga leaders, saka ng mga politiko. Diri sa Pilipinas, dili mo kontento mangawat og tamas ginawas, Pedro. Anong ingon ani mang yun? Kani atong grabe ang kulatahay. Kaning social media, usa sa grabe maka-influence. Kani atong panahon ni Pinoy, wa pa man kay ito'y uso. Paglingkod ni Digong, ayay, dito na. Lini Robredo, lutang. Tanan ko, lugaw. Naloko na. Ang tanan ko no, Lini Robredo. Pero in fairness, atong mayor sa Naga City, karon na ito, Bicol, wag ito'y kaso biyas pagpangawat. Noon na ito, nagpadayon ng ginsawa. Di pa siya mubaos. Walang. Pero pag abot sa panahong banga, balik ta, ato sa tiwason. Wag, di gan mubaos. Murag pakulata lang, murag pinanlupo style ba? Pag-eleksyon atong I think 25. Nidagag mayor sa Naga City. Siyang tatong panaganong senador. Lang ko sa Naga eh. Giadto na pong bangag. Ano yung bago lang? Kay murag. Ang ako tanaw ha. Kay gahapon. Dili man to. Katong nalimot ko sa first name itong bata. Aquino de. Anak ni Bolsi. Isoong Pinoy. Pag umangkon tong Noynoy Aquino. Dili po sila musugot nga si Lini Robredo. Kung mudagan gani pagka-presidente sa 2020, di sila musugot nga makik-alyansa sa kang Marcos or ituboy sa presidenteng bangag kayo. Di sila ganahan. Pero kaning social media, grabe kayo. Basta nakuag saman, tingali ka itong Lini Robredo, kulatag maayos mga DDS, kanihan to. Loko na. On the other side, karon mura nagpata sa manip. Tuay numero 1 bot-botos, Malacanang nga iyantik pamot-mot, si Claire Castro, tiwasan aring perting pagkadaghanang mga DDS po, uban, mga vlogger, matod pa doon ay mga binayrang mga vlogger sa Malacanang, parang iduot og tamas ginawa Duterte, kinintanan, Loko na. tungod ni, kay ang mga politiko, dili lang kontento nga ikiha or mulipinsa dito sa Susgado, mamayad pag yun og mga fake news peddler. Ngilara gid ani sus sa tinuon lang. Kagi ka to sa abroad. Kung balik ko, kani akong amigong ambungan Pinaboyag. Nanding Misa, si Kino Jr.
Batay nyor, og dito sa Canada, na iba, ang lisod lang ko no dito kay, wag yung taong po ni sa kada o kuan, snow pag-uli niya dire. Nga mag snow, mamnita Valerosa, tuwa dito. Apoy siguro magkadabag snow, uli dire sa ato. Hello, ko na. Ang ilan kayo. Ang Pilipinas, purgi kulatag tamas ginhawa ni mga politikong kawatan. Mo bitong, from time to time, kung na ako'y ma-interview, kabahin aning siya alunto adjong nalimot ko kagabi og kuan ato na coordinate nga ma-interview kay apil mi sa tos na kadawat ko no. Ngino na kung kuno kay wa pa man to pirmahin ang mga affidavit sa mga Philippine Marines ni wa pa notaryo ba ni Attorney Libby Baligod kay kung gipangita gabi kang Attorney Baligod yun kay si Baligod mao ni ang abogado ato mga whistleblower against Janet Lim na pulis nga nakapaprison lang buong Rebilla Jingo Estrada og ni Anhing Juan Ponce na preso to kadiyot si Enrile gamay ra man kayo si Jingo og si Bong Rebilla classmate man gyud ni kanunay mo hinungdan na preso siya mo'y abogado atong hinganlan og binhorloy nga igagaw ni Janet Lim na pulis unya si na pulis akong balikon tuan na ron sa si Correctional Institute for Women dito sa Mandaluyong CIW Correctional Institute for Women tuan na ito presuha life sentence mo kadaghan ang life sentence pero ang mga politiko naay na preso nakagawas mga jinggo sa buong rebellion ingon ang husgado rito sa gamay nga wa ni sa pero kinahanglan iuli 124.5 million nga iyahang pork barrel nga gikurambos yung Janet Lim na pulis kagawas mong rebellion ay mo pang senador sa ka-term sus karon ibalik naman sa ambisyo ay ito na po sa tuwa na po na preso sa payatas katong presohan sa Quezon City nga basurahan ka ni Anto so ang ngilad kay ni Pilipinas kay pasayloon magod or makabayad yon makabayad lang kag mga ngilngig ang mga abogado absulto kang kawatana ka pero kung apiki gani kas bulsa nangawat pa ka ayay O ba? adto ka mapunta sa silda nga pirtig yung pagkaangsuha. Paitas Pilipinas so niya karon na gilabusa og mayo. Murag na polarize og mayo ang mga Pilipino karon tanawa sa pikas ka bahin even si Amy Marcos ni sausaw na punto. Ingon sang ni file sa resolution kay iyang imbestigahon lagi ng mga Marines kung sino nakatinuod ato Senado ni sausaw sa. Otro sa ni batay sus, pwede na ko palibasog na kapyo di si ikadusi atong naaging 2025 election. Di, ini pabutaran. Nagbitay naman tanig maayon. So, nasuod bitaw ikadusi. Labaw pa man ang sus, ginoo ko. Basta ng pamilyahan. Ini mawa nila. Now, tanawa, imong tanaw, di ay grupo nilang Marcos, di ay grupo nilang Digong. Katong, kasagaran na rin, mga kinugos mo ko na ni Digong, na nagtatay ba? Kinugos Bonyag, Linudas Kasal, siguro, ako amigo nanding Misa si Kino Jr., maragwa man tingnan ni Makugos, siya magtatay ni Digong. Katong mga na nagtatay ni Digong, kinugos to mo, iperting grabiha po ka, vocal against bangag. Sa tinuod lang, karon murag labahin, daduha na lang, nabalhin, tas duha ka partido. Ang kang Lini Robredo, o ilang Rizal Tiveros nga itong gi-interview din gahapon, tahimik po kayo. Plus, ang katong baki senators nga nila og duhak buok, si Bam o si Kiko, baki. Nanaog man sila ito ni Agi, murag nag-neutral sa pero sometime, tuwa sila daping ni Bangag. Wa ni na magpasabot nga to, matapang Bam Aquino gahapon sa iyang diskurso dito sa EDSA, wa magpasabot. Nga, bisag ang Aquino o Marcos perting kontrahas politika, nagpinatyanay pa, pero serbisyo mo nga ito, marag okay sa kailangan sa tunga sa kanahan. Ari ka nilang, alam to Robin Padilla, ay, itong apila, ang utok ato, marag wamang kayo, klaro. Ari kang Rodante Marcolita, atong na nitong, kanang, sana pag-asain na, dihatang sa China. Sus, gawas mas mga balita ng isa na miskotin ko ito ay. Unya, tiwasan po, ari po kas mga pro-Marcos sus kong ginuog pagkanaghanang yun. Tungod kay, matod pa, ang suma total anin tanan. Kantog yung minalitang kwarta nga gipabaha ni Antong 23, 24,
apil ng 25 nga gihulagway sa Davao Congressman nga si Isidro Ungab nga di madagpaak. Si Congressman Ungab, supporter po ni Digong, matod pang Congressman Ungab di madagpaak niya. Kaya ang 2025 budget mo ay most corrupt in the history of budget sa Timog Pilipinas.